Kung pangutana bradsok, matud pa sa mga saksi ni Huba nga dihang si Adan nakasa bradsok, dihang nilapas siya sa sugo sa Dios, wa man kuno to siluti ang kalag ni Adan bradsok. Kay matud pa nila bradsok nga wa may kalag ang tao pod. Kay lunlo ra man kuno ta physical. Unya ang kuan niya to bradsok nahitabo bradsok dihang nakasa si Adan, nawa day si Adan ug nibalik sa kawalaan. Nibalik day siya sa katong pagkawala na buot. Mao kuno to ang natagamtam ni Adan, wa day siluti si Adan ang iyang kalag nga moadtog impierno. Kay wa man kuno'y kalag bradsok. Paliw ko pagpatinaw bradsok sa mga pamahayag sa saksi ni Huba. Kanang ilang gisulti with your respect, pero more respect will be given to the Word of God. Kaya ginuningon man yun, ayaw kadluking makapatay sa lawas, pero dili makapatay sa inyong kalag. Asa na mabasa na sa San Mateo 10:28, direct from the mouth of Christ, which declared that ayaw kadluki ang makapatay sa lawas, pero dili makapatay sa inyong kalag. Hinoon mo'y kadluki kadtong makatambog sa inyong kalag ug lawas dito sa impierno. So, San Mateo 10:28. Kanya, sa laing mabasa na itong doon nagyoy kalag ang tao, separate from the body, na sa pinadayag Revelation 6, 9-10, nakita ni San Juan dito sa langit, ang makalag nga nagdaing. Di man na makita ang kalag ka espiritu man, no? Pero di sa tagabuot sa Ginog, ipakita niya ang kalag. Makalag ka to sa mga santos. Makalag ka to sa mga martir nga dini pa siyuta, gipatay sila. Klaro kayo na. Sa dini pa sila siyuta, gipatay sila. Pero ang ilang kalag to sa langit, nagdaing, naghimaya sa Diyos. Nana sa Revelation 6, 9-10. Mao na nga, kanang ingon nga, way kalag ang tao, kay pulos na lawas, di na tinuod. Nasa Genesis 35:18, naghanot sa kamatayon si Rebecca. Kaya naglisod siya panganak ni Benoni. Apan niabot yun, nga gikuha sa Diyos ang iyang kalag, ug namatay siya. Kunya, tanawa, gikuha ang iyang kalag ug namatay siya. Ya sa mga pong kapitulo, Genesis 35:19, namatay si Isaac, kaya ang espiritu gikuha sa Diyos gikan kaniya. Just the same. Soul and spirit, the same identity, the same entity. Nga atong lawas, balik na to sa yuta. Pero ang atong kalag nga espiritu, balik na sa Diyos. Sa Ezekiel 18:31, usay gamiton ang kalag may tungod sa atong karakter. Rather, ang espiritu, gamiton na sa kasagaran sa atong diwa, sa atong batasan. Manang sa 18:31 sa Ezekiel, baguhan ninyo ang inyong espiritu o baguhan ninyo ang inyong pamatasan. So, kanang espiritu diyan pasabot sa atong pamatasan. Pandili na sabton ng maong kalag. Sa muna nga ito'y katubag sa may pangutana o katong ningon nga way kaagang tao, unsa naman lang sa Biblia nga nasa 1 Hari 17, 21-22 nga dunay batang namatay giampo ni Elias. O ningon si Elias, Ginoo iuli pagbalik ang kalag sa bata nga nibulag na. O namati ang Diyos pagampo ni Elias, giuli sa Diyos ang kalag sa batang ni Halina o nabuhi ang bata. That about the departure of the soul, and the soul returns to the body, and the young man was alive. Nabuhi na siya. Become alive. He becomes alive. Sa muna nga ito, ikapambi tubag nga daghang kaita mga tekstong mabasa, may tungos kalag nga separate from the body. Doon ay panahon, pila mo kakalag diya. Bukod sa pila mo ka mga tao. That is, yan lang na ito hulad pamulong. Hulad pamulong. Hulag pamulong. Balik tanay